Nalandig sa tambalanan ang motorista nga nakaangkon og samad sa liog og kamot og ubang parte sa lawas. Human nabitik kini sa nagkumbitay nga wire niadtong Pebrero 28, 2024 pasado alas 8 sa gabi. Ang biktima nga si Pinyalusa nagmotor kini dihang paggawa sa tunnel sa barangay Basak Pardo sa Dakbayan sa Sugbo. Wala makabantay nga adunay wire nga nagbitay. Hinungdan nga nasabod ang iyang liog, nalagpot og nagkabuwag sa motor. Ang nabitik mao si John Mel Pinyalusa, taga Lower Torre, Sitio Malipayon, Inayawan, Cebu City, nga kasamtangan nga nagpaalim sa tambalanan karon. Si Mauricia Pinyalusa Ilanan, inahan ni John Mel, mao'y midangop sa brigadahan wan tahanan aron magpatabang sa kahimtang sa iyang anak. Gihatagan og pagtagad ang gipaabot nga pagpangayo og tabang sa inahan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.